Mayong adlaw, giaprubahan na sa katulo og ulahing pagbasa sa 20th Davao City Council ang ordinansa nga magdeklara sa Mayo 3 sa matag tuig isip working holiday dinhi sa Davao City. Kini tungod sa pag-obserba sa Davao City Liberation Day. Kini ang adlaw sa paghinumdom sa kagawasan sa syudad gikan sa mananakop niadtong World War II. Pagbutyag ni Davao City Councilor Pilar Braga nga mao ordinansa special request sa mga anak sa World War veterans. Nahisubay usab kini sa Proclamation Order No. 653 Series of 1993 nga pirmado ni kanhi Presidente Fidel V. Ramos nga nag-awhag sa mga local government unit nga hinumdumon ang liberation anniversaries gikan sa World War II dinhi sa Pilipinas. Sa maong adlaw magpahigayon og wreath laying, flag raising o kaha bell ringing ceremonies alas 7 sa buntag nga iorganisa sa mga government o civic organizations. Samtang opisyal na nga gideklarang gawaston sa presensya sa mga miyembro sa Abu Sayyaf ang Lamitan City diha sa Basilan. Kini atol sa seremonya nga gipahigayon sa Lamitan City niadtong Hunyo 18 ning tuiga. Nga resulta kini sa malampuson nga pagtinabangay sa local government units, security forces ug mga komunidad aron makabot ang tinud-anay ug malungtaron nga kalinaw ug kalambuan sa Lamitan City. Dungan usab sa mong deklarasyon ang pagpresenta sa 46 ka mga loose firearms nga gilangkuban sa mga high-powered ug low-powered firearms. Pati na usab ang hand grenade nga voluntaryo usab nga gipang surrender sa mga barangay official sa Lamitan City. Gipasalig usab sa 101st Infantry Brigade sa Philippine Army nga padayon silang maningkamot aron mamintinar ang kalinaw sa maong lugar. Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.